Sa Mandaue City, adunay gi-monitor nga suspected case sa Mpox nga padayong giimbestigar karon. Ang dugang detalye atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, isolated kuno kini og naka-isolate na kining maong pasyente matud sa Mandaue City Health nga ikumpirmar pa kun Mpox bagyod ang mitapot kaniya. Gipasabot sa City Health Officer sa Mandaue, kaganihang buntag lang nagpa-check up ang pasyenteng lalaki nga dunay mga lesions sa iyang lawas. Daan na kunong naka-isolate ang pasyente, dihang migawas ang sintomas. Nagpa-check up lang yun kini sa doktor aron matanaw ang iyang kondisyon. Gilahi na mo siya sa grupo, naanay taga DOH karon regional office para pag-investigate sa kaso kung tinuod ba gid ni siya nga Mpox. Nag-collect na sa taong specimens para ma-confirm nato kung Mpox ba gid ni nga case. Giklaro ni Dr. Katulong, suspected case pa kini ug ipakumpirmar pa. Avoid areas nga congested, daghang tao, hand washing, no? Importante ang mag-wash sa atong kamot, alcohol or kaning usingan ani kining wash, water, soap and water. And then make sure also that if you see some lesions coming out nga tan-aw nimo dili normal, konsulta gyud ayon ta. Let us not panic. Let us try to kuan hinuon atong buhaton ang mga preventive measures para dili ta matakdan. Sa Lapu-Lapu City, gipaabot pasab karon ang resulta sa sample nga gikuha nining ikaduhang semana sa Mayo sa usa ka 27 anyos nga lalaki nga suspected case sa Mpox. Ang naasoyng pasyente nakitaan og mga skin rashes nga usa sa mga sintomas sa monkeypox. Matud sa World Health Organization, ang mga common symptoms sa Mpox naglakip sa skin rash o mucosal lesions nga mulanat sa duha ngadto sa 4 ka semana. Ang naasoyng pasyente nga naghambi niini makasinati isab og paghilanat, paglabad sa panakit sa buko-buko, low energy ug swollen lymph nodes. The proper health protocol, no, constant hand washing gihapon, don't avoid contacts with people nga kanang naay suspect nga mga skin rashes. And for kay kani ang mode of transmission ani more of sexual man, no, ang amo i-encourage ani, no, ug unsa gay kanang ang kuan ani mo wear of condoms, no, pero avoid lang gyud, no. Ses ang giklaro karon sa mga health officials di gyud ang ayang magpanic taliwa ning developments sa suspected nga mga Mpox cases o mutuman lang yun sa tanan nga mga health protocol aron kalikayan nga mataptan nining maong sakit. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.